SMNR Radio News Lab. Sa Pikas Bahin, gipakita ni Lapu-Lapu City Mayor Maria Cindy Quingchan ang padayon nga pag-uswag sa dakbayan sa turismo, infrastruktura, disaster preparedness ug maayong panggamhanan atol sa iyang ikaduhang State of the City address. Tungod sa mayor, nakatampo sa pagtubo sa ekonomiya ang pag-host sa syudad sa ASEAN Summit ug ASEAN Tourism Forum. Ingon man ang Ironman 70.3 ug ang pagdugang sa mga flight routes sa Mactan, Cebu International Airport. Sa disaster preparedness, nakabot sa syudad ang zero casualties atol sa mga bagyo ug 90% ang pagkunhod sa mga insidente sa sunog tungod sa lig-on nga kahandaan o kaandam ug aktibong partisipasyon sa komunidad. Sa infrastruktura, nahuman ang 44 ka proyekto. Samtang nagpadayon pa ang uban, lakip ang mga dam, eskwelahan, ospital ug mga desalination project aron mapaligon ang supply sa limpyo nga tubig. Gipaligon usab sa syudad ang digital services pinaagi sa One Lapu-Lapu app nga nakadawat og daghang awards sa transparency ug performance. Sa pagtapos sa iyang pakigpulong, nagpasalamat si Mayor Quingchan sa pagsalig sa mga upunganon ug miingon nga ang kalambuan sa Lapu-Lapu City dili bunga sa usa ka lider lamang kundi sa panaghiusag kooperasyon sa tibuok komunidad. Dugang pa niya ang labing maayong mga adlaw sa dakbayan, padulong pa lamang ug matukod pinaagi sa padayon nga pagtinabangay sa tanang upunganon.